Giayo ni Jesus ang asa ka buta, sa Betsaida. Marcos Kapitulo 8, 22-26. Pag-abot nila sa Betsaida may mga tawo didto nga nagdala og asa ka lalaki nga buta. Ngadto kang Jesus. Nagpakiluoy sila nga hikapan niya ang buta, aron makakita. Busa gikaptan niya ang kamot sa buta, ug giagak padulong sa gawas sa Betsaida. Pag-abot nila sa gawas giluwaan niya ang mga mata nining buta. Ug gibutang niya ang iyang mga kamot sa buta, ug nangutana, may nakita ka na ba? Mihangad ang lalaki ug mingon, nakakita na ako ug mga tawo, apan daw mga kahoy nga nag-alakaw. Busa gibutang pag-usab ni Jesus ang iyang mga kamot sa mga mata sa buta. Mitutok pag-ayo ang buta, ug naayo ang iyang mga mata. Klaro na ang tanan sa iyang pananaw. Gipapauli siya ni Jesus og giingnan, ayo na pagbalak sa Betsaida.